Ayo, ayo dito ba? Ayo kay daghan na pano. Ayo. Teh, pakita dire teh. Teh. Wala mo ka. Ay, sino ka? Testing ko teh, 5 mite kay malit mig pante. Kau tak baik ini. Kau dili ko kau upan. Ikaw aham ganto bay. Ato, malimos ko karon bay. Ano to? Kau upan bay. Kau upan na karon upan. Wala sudan re. Ora ulo. Wala sudan bay mga nasa. Kamu doa kau nunduk Sama mana uy? ngiro ko isro. No, pariga ta. Dami na. Ako mana? Uy, Uy, dagta dito. kau na kai. Kau upan na. Kita lupa. Ito lang yung lubog. Kata yo itlog. Ako ngayo pusing kurna. Ako po dito. Ako man po kana mo ko. Dagan tao dito, anak ko. Dagan kwarta dito, tao. Ugan. Tao dito kwarta beno. Kal, kay singko kal. Kwarta na dagan kig tao. Tao dagang kwarta. Gani. Kanino ka dai Ako luldo ngayo mi kwarta ko luldo. Talian tol. Kal. Legit kal. Ay dito ko. Kasi mga kal. Boleh kan? Oy, sino ka? Ay, pamilya ka. Ganta kwarta kagang Salamat mo si Loo. Selamat Kon. Selamat. Bye-bye. Angkul. Watak angkul. Kon, nakasing ko Kon. Uy, kanina. Mata ni. Ayo, di pa nagnaw na, bati na. Dula ko, babot ko, dula ko. Matay no. Rejoice, rejoice. Salamat ka. Wala. Tigadik. Ako, Kon. Ako lang, Kon. Atagin ko, Kon. Ko lang magkaya mo. Sabi dito, kamari din dito. Lang din ako. Ang ulo, ulo. Ano, Korda? Ay, salamat ni ko. Lamat. Pati sila na. Migo, lamat ko. Pagkawan nyo na naman. Kol, ato sa mga kol. Bye-bye. Sila, atag sila puno. Nagan puta kawata kanina no. Ay, pangubo. Ubo, short. Nga, mangubo bang ka. Nilas yung mo, nagbilin. Mana? Nilas, direct mo ni. Uji tao ka dagang dagang makaon. Ay, Dagan tao. ayaw ko na. Magpana ko ha. Paano mo ako bigyan man ako bet. Hindi daw. Ay, dito, ayo. Ayo. Ayo dito ba? Ayo, kay daghan na pano. Ayo. Teh, pakita, dire teh. Wala mo ka. Ay, sino ka? Testing ko te, 5 mite kay malit mig pante. Ban. Sige lang teh. Ban. Ikaw te na kay pante. Ayo, kay na kay pante. Kita, ato na Uy, may piso dito naman ni. Oh, Salamat eh. Bakit pante? Di kay te, tawat te. Dagan man, ihaw man na yun. Init na kayo, ato ta dito. Ayaw na tao dito. Uy, dagat tao. Uy, inom sila tuba, uy. Tubig. Palagi na. Tubig, uy. Tubig man na. Tubig manguna ko. Tubig, ituba lagi. Ay, tubig. Tubog ka. Tuba man. Di si mong papa. Papa na ko nga, wala man ako papa, nilakaw man. Sige lang. Awas lao. Awas na sade. Kol, natag may. Ay, piso ko. Ay, singko. Kwarta dali lang. Kukot. Ay, tanan nyo na po. Wow. Ayaw, dala, sundang. Uy, bad man na. Anas akong papa. Tubig, kaya nakainom man siya. Wala man god. Balo, Bibili na kopot ko. Inom ka? Oo, inom ko Inom to. pa ko, Kol, inom pa ko. Uy, ako sa oy. Oh, Salamat ko. dili po dinom, kauwa ko. Di man kaulat. Inom ko, linglong ko. Katul, oy. Tama na, Kol.
Lain lagi na imong ilong kol. Iya ilong ba kay naa diri o bungot. Ay, babay ni mo, badaw na. Nasagi ko ni mo. Oh. Pagmuli mo. Muli naman mo, dalagan mo. Wala may singko rin doon. Daw ka mo. Ako singko. Singko kol ba? Hoy, daw. Uli mo, uli mo. Ikaw na, oy. Ikaw na, oy. Eh, si Kuso-Kuso. Buli. Galing maba. Isog sila. Isog ay kayo. Oo, busog ko tubig nila. Daganta ko alta. Dali.